Sugda nato pagpaambit karong adlaw ang pulong sa Dios. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo karong adlaw, ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Si Jesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan, ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Ug miingon siya sa laing tao, sunod kanako. Apan miingon ang tao, Sir, muuli una ako aron pagtabang paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw, o isulti ang gingharian sa Dios. May lang tao usab ingon, musunod ako kanimo. Apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus ningon kaniya, kinsa gani kadtong musugod pagdaro o kunya magpunay gligi dili angay sa gingharian sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Bago pa lang yung dato nabati ang ebanghelyo karong adlaw, the gospel of the day, ang maayong balita, o sa English pa, good news. Mauna ang kamatuoran, munang tinuod, o hinungdan nga atong matag adlaw nga uluhan sa atong tulumanon, ang tinuod o ang katungod. O atong sugdan karon pagpaambit sa tanang katawhan nga nagpuyo sa tibuok kalibutan, limpyo, mahuli, malimpyo, mahuli ug makasud kasagingharian sa langit. Ang Dios ang magbuot. Nganong naumot na sangit man ang kalag, kay nagpakasama ng lawas. Kunya gipuya ang nabati, nakita man sa Ginoo, ni puyo sa matag kinabuhi ang Ginoo sa matag tao. Nabati, nisulti, nahibaw ang Ginoo sa imong gibuhat, nahibaw sa ang Ginoo sa imong isusulti. Usa, isulti ang tinuod, ipaabong ang tinuod. Ipaabong ba ang imong dalunggan nga maminaw ka, muna nga padangata ang akong pag-ampo sa imong katubangan o Ginoo. Padangata ba? Ang isulti, kutong si isulti, ang mga tao balik naman kung himatyo na, masakito na, martritis, diabetes, makolesterol, mubalik. Apan, wahin magbago sa manihog. Nidiya, magbago, mubalik, aron maghuli, maghimpit, magbalaan sa kinabuhi. Kay, ang imong isulti Ginoo, mabati man sa Ginoo, mabati ang tanang isulti, pag-ampo. Ipadag, walang pag-ampo ni mo, isulti sa Ginoo. Isulti sa mga pari ang confession, ang pagkumpisal. Isulti ang tinuod, ay bakaki ang Ginoo nga in the person of the priest. Pinagi sa mga pari nga nagtuon og pulong, nagtuon og Ginoong pari. Ang uban nga profesyon, nagtuon sa gibuhat sa Ginoo. Hangtod nahimo sa ng doktor, abogado, engineer, pulos gibuhat sa Ginoo nagtuon. Apan ang mga pari nagtuon og Ginoo, nagtulong pulong, nagtuon og Holy Bible, unsay tradisyon, unsay ipasa-pasa, nagtuon ang mga pari. Muna ang mga tao nagtan-aw sa pari. Kinsa man pari, mga pinangga nga anak sa Dios, pinangga sa mga birhen. Ang tanang pari, ang tanang tao pinangga, gihog tamaya, ayaw dauta, ayaw balikasa, ayaw hukmi ang imong isikitaw. Kaya ang pagbuot sa Ginoo, to love one another as I have loved you. Nakanapulong sa Dios, John 13, verses 30, ano ba? Pulong sa Dios. Higugma ang imong isikitaw. Kinsa man ang imong isikitaw. Ang imong mama, papa, apuhan, manghod, igsuon, tanan silingan, mga tao, imo ka ng isikitaw. Kaya nagpuyo sa lain-lain, imo ka ng isikitaw. Kaya pareha man mga ta, may dunggan, may baba, musulti o tinuod. Ang unang tao, kung may usa kang Dios, kung mabalik ka, biyai ang sala. Kung butang may usa sa ayaw pagbalik ka to sa makasasala. Ayaw paglubong, pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang minatay. Ang makasasala, pasagdi ang makasasala nga mulubong sa laing makasasala. Kung nakakita ka man o kamaturan, sunod, natumana, isangyaw, isulti.
nga ang gingharian sa Dios hapit na moabot. Ang gingharian ba? Ang gingharian sa Dios ana kanimo tao magsugod kay kung dili ka mo tan-aw gingharian sa tao, ya sige panaway, pananaw sa uban nga mata, nga dunay puling, apan iyong mata dunay truso nagbabag. Sige pamantay, panaway, paghilabot, paghimugmini, pagpanaot, paghukom, paghibak, pagmaritis, pagmarisol, mga buhat ka na sa mga traidor, mga maotik pagkarulinon, nga wa magsulti og tinuod, wa magbuhat og tinuod, wa mo hatag og tinuod, wa mo silbi og tinuod. Nga naman, nagbuot-buot man. Nangita maglaki, laki lalaki, babay, ayaw, laki o babay, muna pagita, dili kay lalaki, babay, dili ka na pagbuot sa Ginoo, pagbuot ka na sa demonyo. Kinsa man demonyo, muna mga panuway, mga against, mga angel of God, nagpaanghil-anghel, apa di ay, yawanon, apa, kinsa may Lucifer, muna kanunay musupak, apa na Ginoo musulti sa tinuod, dito, apa supak, o sa pagsupak, nga musupak yun, bisag tinuod, himong bakak, himong dili tinuod. Ang tinuod isulti ang tinuod, paglikon sa tinuod, pagbuhat sa tinuod, paghingpit sa tinuod, o pagbalaan sa tinuod, aron ka makasud sa gingharian sa langit. Munang uban in fairness, nagbuhat, ni dawat, sa manihog, o sama sa gibuhat ni Monsignor, aning Monsignor Fred, nagpuyo sa pulong, mibuhat o pulong, di masuko ba? Sigang tamay, dauton, apa nakadawat, muna si Hob, dauton, tamayon, butang-butangan, muna ang tao, kung butang-butangan ka, dauton ka, libakon ka, kunya, kung himuon ka na sa imong isikitaw, dauton ka, libakon ka, tamayon ka, himuan ka, bastos, makita sa mga silpon ka, mga bastos, kayo ang mga isulti, sa babae, mga bastos, apan, kanus aman na himuin, SIM, registration, aro ay bastos, wala mga walaw ay musul sa mga cellphone, na naman usama na, grasya ka na, gihimo sa Ginoo, apan na disgrasya, laban kay, na naman, misulti, o tinuod, mibuhat, mibati, mimili, ang tanang malaway, gibutan sa cellphone, na naman, free, independent pa, free, apa dili ka na ang pagbuot sa Ginoo, pagbuot ka na sa demonyo, nga sundan o panuway, kunya, bati pagsulti, mga laway, mga bastos, apa isulti ang tinuod, buhat ang tinuod, kay grasya mo na, ihimo ka na sa Ginoo, tinuod ka na, na disgrasya lang, gumikan kay, naghimo og mga bati, lunot, mini, maot, sig panghukom, panaway, sa imo ka ng isip kataw, ang kabuhuton sa Diyos, higugma ang imong isip katao. Sama sa kung paghigugma kanimo. Kaya ni puyo ang Ginoo sa matag tao, gumikan sa gugma. Ni puyo ang Ginoo sa matag tao, gumikan sa kaluoy. Giluwas ka. Ang imong masala, gipalansang sa Diyos, gipasan, giantos sa Ginoo. Aron maluwas ka, apan usay gibuhat sa mga tao ni kalibutan. Mito, naghimo, mibiya, di na mutog, inahan, ang Ginoo gani, mipuyo ang Ginoo sa taguangkan sa babaeng ulay, mipuyo ang Ginoo, ikaw tao magbutbuot, mubiya ka, di ka mutuo, di ka manguros, di ka mo ito gamahan, di ka mo ito ganak, di ka mo ito ispiritual, di na mo, bibiya na ba? Muna mga tao, asaman, ang Ginoo nga gugma, dili mo pugos, ug tao. Apa na magkasuod sa langit, katong maghingpit, magbalaan sa kinabi. Ang di magkasuod sa langit, katong biya, musalikway, di mo tuo, di magkadawat, ma-imperno. Ang imperno, wala Ginoo. Ang imperno, baho, kayo, lango, balik-balik, ang kainit, kapugnaw, wala mo hatag, wala Ginoo. Apa ang gingharian sa langit, ato ang grasya, ang Ginoo sa tanan, labaw sa tanan. Siya ang nagpuyo sa gingharian sa langit. Unya, unsa man ang gingharian sa Dios? Muna ang gingharian sa Dios, magsugod sa imong pagkatao. Kung magsugod, unya, manakod ka na sa imong mama, sa imong papa, igsuon, ug iparenti pagumangkon, di mo biya, mulakaw, mag-OFW, mangitag kwarta, sit mangitag kwarta, apan wa mangitag Ginoo. Ang Ginoo gayon ang unahon. Seek ye first the kingdom of God. Kaya aron ang tanan itugang kanimo. Kung buot kang mag-adunahan, pangita ang Diyos. Kung buot ka mulabaw sa pangita ang Diyos. Kaya ginura yun ang may baw sa tanan, mupahimutang kanimo. Muhimong malikon ka sa pagtuo, malikon ka sa buhat, malikon ka sa pagsulti, buhata ang tinuod. Dahil kang Ginoo, praise the Lord, hallelujah. Pasalamat yang Ginoo, dahil labaw sa gibuhat ang langit o yuta alang sa kinabuhi sa tao. Alang sa tao, ang Ginoo dili makita, ni puyo o kinabuhi aron makita ang Dios sa kinabuhi sa tao. Munang gugma, dili mo pugos ang gugma, magbunga ang kaluoy. Kung ikaw, Diyos noon, mapinunggaron, maminaw ka kung unsay isulti sa Ginoo. Maminaw ba? Maminaw kang LSS, maminaw kang pulong sa Dios, maminaw, ayaw patingkaha, ang imo kasing-kasing, kung may dalunggan ka, kung ano makasabot ka, unsay pulong, ano makasabot ka, kung makakita ka, makasulti ka, unsay pulong. Nga naman, ang pulong di yun makasabot, ang uban in fairness, may pagkabahin-bahin, na nagtuma na sila magdato,
si pangitag kwarta, madato. Apa nang kaalam sa kalibutan? Kaalam, di paambital kaalam. Apa nang tinud nga kaalam? Maong Diyos. Siya ang kaalam, siya ang Diyos, siya matuod, siya ang labaw sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. Magbalaan ka, magputli ka, maghuli ka, kay siya labaw sa tanan. Ay pagbuot-buot, ay pagmini, ay pagpanikas, ay pagpamakak, ay pagpabadlong. Kung nakakita ka, nakamati ka, buhay ng pulong, tuhui ang pulong Diyos, ang pulong uban sa Diyos, ang pulong limong tao, o may puyo sa matag kinabuhi, sa matag tao. Muna kung ikaw musunod, ayaw paglingi-lingi, sunod sa imong ituan nga, wala na sala, way huling, apan milingi ka og sala, niya, magdaro ka, padayon, pagtanaw sa padayon, ayaw paglingi-lingi, kinsa mo gilingi, ang sala, mulingi ka ni mahimo kang bato, sama sa asawa ni Lot, sige paglingi sa kalibutan, kung saan nagilingi niya, ang babae mangitag babae, ang laki mangitag laki, ang asawa mangitag laibana, ang bana mangitag laibana, muna ang kalibutan, apan ikaw nakadungog, nakabati, sa pulong sa Diyos, ang Ginoo mo bag-o kinabuhi. Way tao, way bisan kinsa ka tao, ang Ginoo lang Dios ang muusab, mo bag-o kinabuhi. Kung ikaw maminaw ang pulong Diyos, ang pulong uban sa Diyos, ang pulong ning tao. Kung ikaw nagminaw, nagtanaw, apan nagpadayon ka sa gibwaton, ay pag-una, sunod ka nunay. Ang pagsunod ka nunay, maong pagtuman kung unsay pagbuot sa Diyos. Di ka magligi, di ka mo mananghid, yung adto pa ko, kinsay paligiran, ang mga makasasala, kinsay ang lingi ang makasasala, apan imong gipili, way sala, way huling, sunda ka na, kunya isang yaw ang gingharian sa Dios. Kay ang gingharian sa Dios magsugod sa imong kaugalingon. Bag-uha ang imong kaugalingon. Diya ang sala, kunya kinusuri ang sala, pagbago sa kinabuhi, pag-usab sa kinabuhi, paghingpit sa kinabuhi, pagbalaan sa kinabuhi. Kaya ang kinabuhi, mubalik ang Ginoo aron paghukom sa magbuhi o sa mga minatay. Mamangon ang tanang mga minatay, inigbalik sa Ginoo. Kung di ka mutuo, muligon, mudawat, apan kung dili ka mutuo, di ka makadawat, ana kanimo ang tanan. Ang Ginoo di gyud mapugos. Kung impierno ka, di man ka ubalik. Apan ang Ginoo nagpaabot ngay ka balik. Preach the good news, evangelize the good news, live the good news, and spread the good news. Do not be afraid, because I am with you until the end of time. Amen. Ana ako kanimo hangtod sa katapusan sa higayon. Ang pulong way seluan, bisag period ug gama, ang pulong Dios ay selui. Apan ang uban mo saylo, mo buhat, magpakaluningnon, magpatuo nga sila hawd. Nanghuwam ka lang sa time, talent, treasure, nanghuwam, gipaambit ka, gipialan ka sa Ginoo, kamisalig ang Ginoo tao, apan di ka kasaligan, di ka sila gamay, o sila kadagko, di balik-balik pa na sa pulong sa Dios. Do not do unto others what you would not others to do unto you. Ayaw pagbuhatan sa uban, ang dili ni mo buhaton sa uban na nakanimo. Unay golden rule, to love one another. Dili kay mag-love another one. Sige himog balaod. Apan ang sugo sa Ginoo, commandment of God is to love one another. To love thee as I have loved you. To love one another. Munang, kung ikaw musunod, magtuman, kung unsay pagbuot sa Dios, tumana. Ayaw paglingi-lingi, ayaw pagpananghid. Kung nakakita ang Ginoo, ang Ginoo nasa matag usa. Nasa imong mama, imong papa, imong igsoon, musilingan. Kung makakita ka sa pagtuo, liguna, the eyes of faith, liguna kang Ginoo, nagpuyo sa matag kinabuhi, sa matag tao, aron ka magmahingpit, magbalaan sa kinabuhi. Amen. Kaya Ginoo balaan, ang Ginoo hingpit. Ang mahal nga birin balaan, ang mahal nga birin hingpit. Way buling, hingpit. Ug sumusunod sa Ginoo, gipili gilain, apan ikaw gipili gitawag. Busa paghingpit, paghuli, aron ka makasud sa kingharian sa langit. Amen. Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong paminaw, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kaya inyong di paminaw, ang inyong tanaw, ang buhay nga pulong, ang pulong Diyos, ang pulong uban sa Diyos, ang pulong na imong tao, o gipuyo sa matag kinabuhi, sa matag tao. Amen. Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen.